Sana sila. Wa din mo kalimpyo aning kuan diri pati naghanagsom. Saktaw ning balaya oy. Isag buta. Ma. Mana ko bugas og kanang laba. Ma. Unsa naman sad Manilin? Kanang nay kaon niya magutom sige tumaay. Na unsa nagugama nilin sige na magpangayog kaon. Wala mo ko na sige kaon ma, sige kong trabaho pero wala mo ko kaon akong kaon gani nahog gani kausar sa usa ka adlaw gani. Karon Sabada Manilin ka bayad yun nimo Manilin mura bagag igtalikod ako nagsigil maghuongan ang kaldero. Mahurot na sa kan. Puros man ay trabaho ako limpyo tanan balay. Ay na lang ko Manilin. Ay na lang ko pagtarbaho nagtarong ni Manilin. Karon Pati naghanag. Pati naghanag kuan dira. Wa mo kalimpyo. Pati naghanag som. Ma. Ma, sama ani ka mo. Ito mama, oy, nay kaon ma. Asa mo kanon Manilin? Imo na gihurot. Wala, langit gani. Pagkananay mo manghod. Ipalabi ng manghod nimo. Gibilan ko ni mama. Na dito sa kuan, hung adito tong terwer gamay na ay gamay dito nga kuan. Ma, ano unfair man kayo ka ma? Ako tibok adlaw ko ng trabaho, hugas, laba, lungag, limpyo na. Natural Manilin kay ikay maguwang ikay mo adjust yung manghod. Kay kinamangura na. Sugot, pasabot ay. Kung abi kay ako ang maguwaw, ako mag-adjust akong manghod. Ring ana gyud na Manilin. Ka-unfair good ana, ma dapat fair ang treatment. Manber ka na kon, musukol ka na ka. Ay na lang acting oy. Ingon ko nga musukol ko. Insulti ra man ko kung sa akong gibati nga mao mo na unfair man jud kayo ka. Tanawa Si Dejisa nga gikan naglaag pakaunon nimo na ako tibok adlaw nagtrabaho dili ko nimo pakaunon. Uy ni muti Uy, kaon na ka dito kay nahurot ang sudan dito sa gitakuban. Wala pug kuning kaon pud ikara pud ang Kinsa man day tig-kaon dito di ay nga kamura man duha. Ikaw dili ka mo kaon nga ikaw magi maguna-una og kaon gani na nanggit mong kuning mo kaon ko. Si ate ba? Ate, mangkati. Magwa, manggana ko, ti. Ano lago, ante, uy? Malaki pa tanga. Ano ako naman Kailangan. O tanawa si Tan-awa ayaw sa gigsaba Manilin kay si Dejisa nga walay trabaho. Mga ikaw na tigaan mo pero ako dili. Salamat, ma. Ka-unfair ba ni? Ka-unfair din yung maoy. ay sig unfair Manilin. Wala panilhay dito kay na tugaran ta bater Ayaw ka ka sa ka malimpyo ko na tanan. Pero magmahay ra ka, ambot rang tay magmahay ka mo, huwag tangay kag anak. Kanang gaya niya ko, 5K, ma. Kailangan ko'y paliton, ma. Tapos paliton mo na. Kanang mga sanina. Kailangan ko ka lang mga lamiong nga sanina man baka usok ka rin maba niya. Pariban ko, ma, ha? Ako, sige na. 2,000 years later. Di, ikay bantay anong mama, uy. Ano ako man? Diba gani sa atong duha mas pinangga kaniya? Ako nga nagtrabaho tanan halos dili ko na Ay, pakan. ikaw may maguwang. Di kong bantay anong mama, uy. Naunsa ko taong kati, bahala na, uy. Di kong bantay anak niya, uy. Kapuya, uy. Ikaw jud ang bantay kay ikaw may ang pinangga, ikaw man ang permanente niya pangitaon di man siya mangita na ako. Nagkaroon kay, bahala, uy. Di kong bantay anong mama. Kay bantay natin. Ano ako may pabantay, uy. Ako may manghod raman ko. Bahala, uy mo din ha. Bahala, Dili, uy. Ikaw jud ang bantay jud ana. Uy, pinangga kaniya. Ako wala ko sa mama ko. Ay, di ka, bahala mo, uy. Basta ako, ate, ay, kanang, adto ko dito sa mua, uy, nga, kanang, dito ko sa akong sa akong bana. Ay taning mo At Jisa. ako sa akong udangan, di ko, anak ni mama, uy, bahala, ikibantay, ti, uy. Ay ta gini mo anak ka Jisa. Dili jud ka mapusta sa tong inahan. Ati, wala na si mama, oh. Oh, sige ayo kabalaga ako mo timana na tong inahan. Parion. Di ko, bantay, anak niya, bahala, no, uy. Okay ra ka ma? Sorry kayo na ka. Asa man da si Jisa na. Ninglakaw man to mama, adto ko na sa iyang bana ko no. Uli siya nganto di siya mo bantay nimo. Ita gidi ay bata. Sorry kayo na ka. Okay ra ma oy. Kaya mo. Kay ba mo ko nga imuha dito siyang pinangga. Wala gid taw na ko dabha nga. Ikaw gidi ay makalahutay og atiman ako. Pagkasi na to mo oy. Ingagi na to mo oy na kanang imo pakanon ti ka mahana. Ikaw man imong pa sa imong tambal nara dili imong tambal man no.